Gipasakaan ang kaso ang sospek sa brutal nga pagpatay sa tulo ka mga tao sa minang lungsod sa Daan, Bantayan. Natumbok na usab sa taga-NBI ang motibo sa maong krimen. Ang detalye ni Nico Sereno. Setyembre 30 sa buntag nakitaan sa sudlunong lugar sa may barangay Paho, Daan, Bantayan ang tulo ka mga patayng lawas nga napuno sa mga samad. Ang mga namatay, mag-agaw nga sila si Leo Rodrigo, Ray Rosel ug Randolph J. Rosel. Gipalad man ang investigasyon sa maong insidente ug ang NBI sab mihimo og parallel investigation. Gipahibaw nila dunay natumbok nga suspitsado. Tulo sila kansang ang primary suspect giingong nakapuyo sa balay sa biktima nga si Rodrigo. Ang laing duha ka mga suspect giila pa. Ang among kaso is based on circumstantial evidence with established motive. So that led to the filing of the case. So far, the subject is at large. Dyan, so mayroon silang animosity, yung suspect natin at saka yung biktima, si Leo Rodrigo. Suspect ay nagdala ng dalawang stranger, nagalit yung may-ari, yung biktima si Leo. Kaya pinaalis itong si Mipasaka ng NBI og kasong murder batok sa tulo ka mga suspitsado. Gipangita pa sila karon ug gituuhan nga nakalabang sa laing probinsya ang primary suspect. Ang victim, si Leo, was found 20 meters away from his house. So, atangan talaga na niya, he clung to that determination to kill the victim. So, katumong duha kay tungod kay mga kuampaman, bata-bata pa man, they were able to run. But eventually, with the help of his co-principal, inabutan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.